Maayong Sabado everyone. Di ako karon sa Mabini sa campsite sa Mabini. Nag laglaag mi sa mga pamilya kabiti sa anak. O, salamat sa Dios sa gayon naghatag kanamo aron kami maka banding-banding sa birthday sa anak. Ug salamat sa mga financial nga bahin nang gihatag kanamo kanunay. Bisag tuod ginagmay lang pero naabot ng panginhanglan. Og salamat sa Dios sa lugar, sa kagwapo sa lugar nga iyang inuha to. Kagwapo sa lugar lake ni siya, lake salamat sa inyong kanunay pagsubaybay sa akong mga video. Salamat sa inyong pag-like, pag-comment, pag-share. Og salamat, God bless sa inyong tanan.